sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Adlaw Martes, Pitsa 31 sa Marso, katapusang adlaw sa buwan sa Marso, sa ikalima nga semana sa Kwaresma karon. Ug atong hinumduman sukad sa pagsugod sa atong community quarantine, ika-14 ron ka adlaw sugod atong Pitsa 18. Niya another na sad nga 14 ka adlaw atong paabuton hangtod sa Abril 14. So hinaota nga unta ang atong mga panginahanglan nga lawasnon ug espirituhanon kanunay matagaan pagtagad o mahatag labi na gid niadtong mga kabus kaayo nato mga kaigsuonan karon na gipanggutom na wa nay kwarta, wala pa jud kahigayunan sa paglakaw sa ilang panimalay. Kini mao mga pag-antos atong ituboy ngadto sa Dios ug nga unta sulbaro na ning COVID-19 na may atake sa tibuok kalibutan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alaga diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga mag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Números. Gikan sa bukid Sahor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idunia. Apan ang mga tao hikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios o kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami nawan. Imo ba kami pakamatyon din sa gutom o sa uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon na walay lamig. Unya, ang Ginoo ipadala kanilag mga bitin nga malala ug ipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol ka Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampot si Moises alang sa mga tao ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimo bitin nga tumbaga, ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukod ug ang ipaakan og bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukod. Ug kun ipaakan ug kun ang ipaakan bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. O Ginoo, kamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanako ang akong pangamuyo. Ayaw tagbuak kanako ang imong nawong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabot ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magsampit ako, tubagadayon ako.
O Ginoo, pamatiya ang akong pagampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan o Ginoo, ug ang tanan nga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya, sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamatiha ang akong pagampo, o ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, gang iyang umaabot nga mga binuhat, padayiga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gisud-og niya ang yuta, aron magpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamatiha ang akong pagampo, o ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. Miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadakuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamu taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamu taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kung dili kamo mutuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukat pa sa sinugdan. Daghan ako gisulti o ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako, ug ang ako lamang nadumugikan kaniya mo'y isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundi nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga maginusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Jesus nga nagsulti niining mga butanga nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayaw ikaw, Kristo. Sa pag-adto namo sa Holy Land, usas among gibisita ang lugar diin si Moises naghimo adtong bitin bitaw nga tumbaga nga ang mga tao nga gipamaa og bitin atol pa sa atong unang pagbasa, mutan-aw atong maong bitin maayo. Kini siya usa ni ganing importante kaayo nga kamatuoran sa atong kinabuhi. Kani di ay pagreklamo nato batok sa Ginoo, ang tugbang ana kamatayon. Basta mo reklamo na ta batok sa Ginoo, mga matay ta. Mao gina siya ang kuan. Nya kamo diha di mo reklamador sa Ginoo. Mo kining COVID-19
produkto ni sa usa nato kabatasan ang pagkareklamador. Karong panahon na porting daghanang reklamador sa Ginoo. Unsa man ang reklamo? Kana bang mangita ka suwa diha? Mao na ang mga Israelita gitagaan na gid sila og mana nga magsigig uwan kada buntag na apay mga kanang mga tukmo nga mo ilang makaon nila gipulan nami aning way laming pagkaon. Mo na atong kuan nga reklamo din sila. Pag reklamo padadaan bitaw mga bitin hinon pamaakon bitaw hinon sila da. Di day mo makontento aning hinatag nako ninyo. Kala sige padadaan ta mo bitin. Nya karon panahon na kay kusog naman sa kaitang mo reklamo kita mga tao. Daghan kay reklamo. Mga bana sige reklamo sa asawa. Wa gyud malipay nga asawa. Ang mga asawa sad sige reklamo sa bana. Wa malipay nga naay bana, nagani uban. Biyaan na strain, wa na gani bana. Nya. Nasa uban nga sige sa reklamo nga wa naay bana kay nabiyuda, mangita sa lain. Magpuyo-puyo pa. Ana. Nasa ibang mga laki, reklamo siyang pagkalaki, mutabok na to sa pagkababae. Ang babae sad, nireklamo siyang pagkababae, maglinaki sad. Porte reklamo. Ang pare na nagikulikta, maglinding pag yun. Pastilan. Abot na ba kay galinding pare, no? Kaya bang, na nagikulikta, way interest, makita pag yun atong negosyo, magnegosyo pag yun. Reklamador kayo. Ang mga businessman na milyonaryo na, magpabilyonaryo pag yun mo na, maghimo na lang mga pang-opresyon, panikas ngadto sa mga nagtrabaho sa iyang industriya. Gagmay kay sweldo, dili tagaan sa saktong sweldo. Ug daghan pang reklamo nato. Nabita ako, paborito kay na nako, mga babay, pa-colors buhok, ana, pangiskis anang kilay, paputi anang naong nga brown, papution. Ang puti isa, ibuwan sa init, aron mo brown. Palaygit, basiktomy. Daghang reklamador. Ang kusog mga anak, magpalaygit. Ang way anak, magpa-injection, aron mga anak. Pulos ta reklamador. Muni karon gid padad-an na ta aning pandemic na COVID-19. Usa na ni sa mga kamatay nga atong na sinati karon. Karon unsa may gibuhat? Ang gitudlos Ginoo para ang mga tao maayo. Ang bitin nga namaak nila, ang bitin nga nahimong simbolo sa kamatayon, simbolo sa ilang kahadlok, fear. Ang makahadlok nga naong sa bitin nga mo'y mupatay nila, maoy gipahimo sa Ginoo nga simbolo sa kaayuhan. Tanawa, unsa kabaro ang Ginoo? Ang bitin nga namaak nga mo'y ug makita sila bitin, mahadlok na kay sila kay patay jud guro nani. Gihimo sa Ginoo nga giintron sa cross. Unya ang mututok atong bitin nga parihag naong atong bitin nga nipaak nila, ang mutanaw ato dili mamatay. Kung nahadlok ka sa usa ka butang, makatan-aw ba ka? Makatutok ka? Tutok mo dili. Kung nahadlok ka sa naong si imong bana, makatutok ka? Di na. Nahadlok ka sa naong pare, di na kang tutok. Pero ang pare nakauyong sa sekretary, mututok, no? O ang pare nakauyos madre, mututok. Kung wa kay kahadlok, mututok ka. Pero na kay kahadlok, ay mong naong maglihas-lihas. Gani, mutago pa ka. Nakaroon mo sa man di ang ipasabot ani, usas mga implications. Ang pagtanaw di ay sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises, mao di ay ang pagbuntog sa kahadlok. Ang kahadlok, mao say hinungdan nga nung magsigit ang reklamo. Unya, kung atong buntogon atong kahadlok, tutukan nato, duulo nato, hikapo nato ang atong ikahadlukan, kana maayo ta diha dapita. Kami sa seminaryo, naagid mi gitawag og mga psycho-emotional processing. Ang nakasentro gyud diha sa among healing of our inner selves, kung mo-cooperate lang yun ang usa ka seminarista, inikapari niya, relax na kay na siya nga pagkapari. Pero daghang seminarista sad, apil na ganing pari karon, apil na sa tingin ni nagwali, hadlok mo atubang sa ilang fears, sa ilang brokenness. Ako usa sa mipaagas og daghan kay mga luha, mibuntog sa nagkurog-kurog nako nga pagbati aron lang ko maayo. Ug naay gamayng healing nga nahitabo sa akong kinabuhi.
The more nga moatubang kas imong gikahadlokan, the more ka nga maayo. Muna karon kay ning tago na matag maayo aning COVID-19 og tinukmod ni sa atong kahadlok kining atong enhanced community quarantine. Dili ta mga ayo ani. Gani musamot pa hinuon ang virus. Mao na nga bisan gani mga medical doctors magsige ingon ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa virus. Paghimo hinuon sa angay buhaton nga relax ka. Ano panghunaw? Mamatay ng virus ining panghunaw. Simple ra kayo, no? Inom og tubig, expose diha sa open air nga init. Patay man ang virus nganong hadlok pa mo ana. Pero kay nahadlok man ta, halatago, naluman ka dito. Gani in general term ang yawa ang gigamit gid niya aron ta mabiktima niya mao gyud ang kahadlok. Fear belongs to Satan. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo mipakita siya nga ang labing makahadlok dinis kalibutan mao gyud ang kamatayon. Labaw na gyud kun ang imong kamatayon sa krus. Nya batan-on pa ka, mga 33 pa imong edad. Naa pa ka sa peak sa imong career. Hadlok ita mamatay mo na inigingon nga okay ra nimo mamatay dahil ayo sa uy bata pa ko ana. Si Kristo 33 ang edad, mo pay pagsugod sa iyang career as preacher, as leader. Pero sa iyang ipakita, niingon din siya direct, kung iisa na ninyo ang anak sa tao, pasabot, og inyo na kung ilansang sa cross, anha ninyo makita nga ako di ay ang pinadala sa Dios. Nga naman, kaysa dihang gikulata nagmais Kristo, nga atong handomon karong umaabot na Holy Week, gikulata na siyang maayo, gitorture na siyang maayo, gihiwa-hiwa siyang maayo. Wa gyud bisan gamay nga semblance of fear diha niya. Kay gibuntog gyud niya ang yawa to its roots dinis kalibutan kanang fear. Bisag unsa ka gamay nga degree of fear ni welcome tas yawa sa atong kinabuhi. Nya sa atong pagbuntog niya ng maong fear, bisag unsa pa ng klasiha sa fear, labi na gyud ang kahadlok sa kamatayon, atong gibuntog ang yawa nga maoy author aning atong tanang mga sakit o kining kamatayon sa kalibutan. Mabuntog nato siya. Gani, hasta ang atong mga sala gagmay dagko mawagtang basta ato nang buntogon ang atong kahadlok. Kana din kahadlok sa loneliness. Daghang kayo mga tao hadlok malonely. Kay no man is an island kuno. Nya unsa may ilang buhaton? Sige dag cellphone. Sige dag cellphone. Sige tan-aw dia cellphone para dili malonely aron kuno malingaw. Ang resulta na isolated data sa usag-usa, lonely na hinuog ang kinabuhi. Kay ang bana di naman kay istorya siyang asawa, kay ang asawa tuwa naman nagtan-aw sa cellphone, ang bana di asad sa cellphone, na lonely na hinuon ang ilang gitawag og real relationships. Ang mga anak mutan-aw nag cellphone. Mao na niingon si Kristo, kung iisa na ninyo anha ninyo makita nga ako anak sa Dios. Kay wa ko'y kahadlok. Andam kong magantos, andam kong magpasakit para ninyo. Nakaroon unsa may atong himuon mga igsoon nining atong enhanced community quarantine. Na pamantay additional 14 days. Magtinabangay unta ang matag sakop sa pamilya sa pagbuntog sa kahadlok. Sharing, pag-sharing mo, kung kamo mga anak, hadlok ay mumutugan sa inyong ginikanan, kung unsay nahitabo ninyo, itugan na karon. Ipagawas na sa open. Kamo mga bana, hadlok mumutugan sa inyong asawa, kung unsay nahitabo sa inyong kinabuhi karon. Karon, di naman mo kagawa sa balay. Hala, pag inistoryahan na mo diya. Ingnang imong asawa nga, binimuday ka na po, na dyan ko nakapangabit. Pero gibuwagan na ako gahapon kay enhance naman. Community quarantine. Yami mo sa kalami, biyan imong patio ning sa atubangon ko na dahil total may nalanang mamatay ko sa imong kamot kaysa COVID-19. O, di ba? Wala, maabot na ma-enhance ng inyong love. Yang asawa sad maingon sad, ako bitaw dong nakapangabit sa kong kaduha. Pero sa cellphone ra noon, magkita unta mi last week nya ni enhance quarantine man morning ni anaron ko dili ingon sa bana kalami biyan imong luo kong buanga ka isa. Mahimo ra sa imo kong patyon kaysa mamatay ko sa akong sala o sa COVID-19. Awa na, maghiusa dayon mo, maginaksanay dayon mo, magpinatyanay. Patyo ninyo ang inyong garbo o ang inyong mga
kahadlok unya dawaton niyo ang usag-usa nga kamo day mga huyang ug nagkinahanglan sa grasyas Ginoo. Balik sa ebanghelyo, balik ngadto sa cross, balik ngadto sa pagtulunan ni Kristo, dili sa pagtulunan sa kalibutan. Ala, magrekoleksyon na mo ron mga pamilya. Let us open up ourselves to one another. Ang makapatay sa sala, mao ang pag-expose ni ini ngadto sa mga taong hingtungdan. Ang virus pod, ma-expose gani na siya, kanang COVID-19, mamatay pod na siya matod pas mga experts. Basta i-expose nimo sa open, dili nimo siya i-enclose ngadto sa air condition, bugnaw nga lugar. I-expose siya, why aircon, why kuan, nya labi na gyud ang temperature kuno 25 degrees Celsius pataas, patay jud kuno ng virusa. Nya kay kita dinhi sa ato Pilipinas, mag-average man ta og 31 degrees Celsius. O di patay ang virus. Tubuhaton ron, panggub-an na ng inyong balay, kuhain na nas ato, haron nga muinit ug maayo, mamatay ang virus, patay sad mos init. Pero dili kita mahadlok, mapasabot, relax lang, balik sa Ginoo. Sundo nato ang Ginoo. I-expose nato ang ato mga sala ngadto sa Ginoo o sa atong isig katawo. O diha dapita mahimot ang balaan. Antuso nato ang mga kasakit gumikan sa sala. Musugot na ta sa sugo sa Ginoo, dili magpunay reklamo. Ang resulta, maayo tang tanan, malimpyo ang kalibutan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios kanunay nga naminaw sa atong mga panginahanglan o pinaagi sa iyang gahom, ihatag kini niya ang makaayo sa atong lawas ug kalag. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa malasigong pagsangyaw sa kamatuoran sa atong simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nasud nga nalinaid sa kalisod sa ekonomiya o justisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang niadtong mga linupigan nga maangko na nila justisya nga dugay na nilang gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang niadtong mga masakiton ug himalatyon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kapahulayang gayon sa mga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo dungga ang among pagsangpit ug tabangi kami pagtuman sa imong kabubuton. Dawata kining among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa kasiguran sa imong mga kamot. Alam sa pagdali pagmaya sa iyang ngalan. Alam sa atong kasalanan ug tibok santos sa simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa mga gasa, makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulo namong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nga gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamanluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, lakip na sa tong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan, pinaagi sa mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hangkalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala,
ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipakita ta karon ang atong panaginigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Atagi kami sa kanila. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dinawalay nga panawat nimo, apan ni pagulong lamang. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy bosom, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy bosom, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. Itugot na ngamuyo kami o makagahom nga Dios, aron samtang nagtinguha kami sa wayhunong sa mga butang nga Diosnon, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata, alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, isangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan.
Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga itahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakdan sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alimaw unda sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabang usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagabhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, Manindog Palit. Usa sa mga nindot nga gasa karon nagihatag sa Ginoo nato mao ang iyang healing power. Nya mo epekto ra ningan hinato kung una sa tanan dili na gid ta magsigig reklamo sa Ginoo. Nya dili pa gid ta magpadalas kahadlok. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. At Tapos na misa at ugdat ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.